Unsay kaso na po dali? Nahanap po yung gibunalan, nahanap po yung gisumpa. Simunahan na sa una, pero pagkakita niya sa imuha karon, lahi na nimong kinabuhi. Lahi na nimong panagtuay. Nanay kahayag, nanang himaya sa Ginoo makita na. Lahi na nimong sinundian. Muingon na ka nga bayan sa God. Kabalo ba ka ng ginugma ka sa Ginoo? Simunahan na nimong sinundian. Sa una nimong sinundian nga bayan sa God. Ngayon 5 minutes. Okay, lamig kayo mo. Giluod ko ba? Lamig kayo sa karilyo. Wala, may 5. Nakalay kayo 5 ba? No, sa una yung anak siguro mong kinabuhi. Muna nga, sadya nga pag ko lang yung kinabuhi, ibang mo na sa Ginoo, pagtawag mo ba, yun sa ko. Para sa 5. Maana siya. Luol niya, muhatag ng tag-5 siya. Hindi mo rin mo. Hindi mo, ginugma ka sa Ginoo. Kasi ito ay bumalas Ginoo ang isulti. Makaino na siya, hallelujah. Ito magpaplan niya ang madlawa. No? Pagtanggo na mo siya, malipay na siya. Uy, sa manal. Sabay ta sa panan, nag-group. O sige. Hindi ka mo sabay. So yun anak, no? Makita nila ang kabaguhan. Makita nila ang gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga naagyod, nga ang Ginoo nag-exist din siya. Matinud-anon yun si Lord sa iyang mga pulong.